So the title of our message this afternoon is akong gititulan siya og Sunday laws concealed. Ang Sunday law is natago siya. Sa unsa nga paagi nga gitago mao na siya ang follow-up nga pangutana. Ang iyang subtitle is Hiding the True Issue. In what sense that the America hiding the true issue about the Sunday law? In what sense nga iyang itago ang Sunday law? Nga dili kay siya dayag sa kalibutan, nga balaod na day siya sa Domingo. Ato na siyang magbuhat siyang issue. So iyang itago ang true issue, nga unsa ang issue ato po nang makita karon sa ulahi. Okay? Nagaingon diri sa Last Day Events 129 paragraph 1, nagaingon ang Spirit of Prophecy, soon the Sunday laws will be enforced and men in position of trust will be embittered against the little handful of God's commandment keeping people. So kining mga leaders mga kaigalaan, walay laing madumtan ani katurag yung kay pag himuon ng balaod ang Domingo, walay laing dumtan kita ragyod nga mga gamay ra kaayo nga gabantay sa kasuguan sa Dios. Imagine ninyo, tanawa ha, ipakita lang na kunin sa inyo mga higala. Tanawa ang pag si Biden nag-declare siya sa Amerika nga i-mandatory ang vaccination ang mga tao sa Europe makigalaan o nasakop sa United Nations is unsa man nag-protest sila against sa mandatory vaccination. Kay nganuman, that is destroying against the liberty of conscience or kining freedom of choice. Mao na ang bisan ang vaccinated o unvaccinated nagrally sila against sa government. Tungod kay ang kalibutan makigalan ang Europe, especially ang sa gawas kay mga law abiders man gid ni sila mga higala. Law abiders. Pag once gani nga naay balaod nga usabon sa government, magrally din ang mga sa ilaha dili katulog ang mga tao sa gawas makigalaan pag once nga dili makita ang kamaturan. Pero moabot ang panahon nga dili nila mabantayan tungod kay itago ang isyu, di nila mabantayan nga ilahan na ding lapason ang ilang freedom of religion. Mao nay pinaka-issue sa Amerika mga higala. Tungod aning itago ang Sunday law movement. Okay? Atong padayonon. Narikoy point ato mga higala. Imagine nga karon ang mga tao garali pa sila against sa government tungod sa mandatory nga vaccination. How much more nga kung sila na magwali against sa ato ang Sabbath keeper. Kay kita ang hinungdan nga ngano ang klima nagpadayon nga sigig baha, sigig linog, kay kita ang hinungdan kay sige taglapas-lapas sa Domingo. Imagine makigala nga murali ang tao tungod nimo brad. Di ka magkaratil og di ka mangurog ana. Nga ang mga tao nay masuko sa imuha. Ngagdaghan kay sila, gukdon ka. Kana mo'y pinakakuyaw nga mahitabo sa atong panahon. Busa gikinahanglan nato ang gitawag og pagpangandam. Are we prepared spiritually, intellectually, physically? Kana nga aspeto sa atong kinabuhi nga importante kay nga maandam in these last days. We will not prepare, dili lang ta mag-prepare because dili lang ta mag-prepare para sa atong kaunon. Spiritual is one of the most nga gikinahanglan nato nga iandam. Okay? Tanawa. Political corruption is destroying love of justice and regard for truth, and even in free America rulers and legislators, in order to secure public favor, will yield to the popular demand for a law enforcing Sunday observance. Bisan pa nga ang Amerika nga grabe ka law abider, moabot ang panahon nga sila mo yield na sa mga tao kay mo'y demand sa mga tao nga mag-Sunday law na gyud. Kay gikinahanglan na nato kay ang Mother Earth gakaguba na. Mahibal-an ta na sa video karon mga higala kung unsa na ginahimo sa kalibutan. Kung are we prepared na ba kung mag-Sunday law? But I believe that the people of the Lord katong diligent nga nagatuon sa pulong sa Ginoo, nag-prepare para sa ilahang kuan is naagi prepare. Dili lang siya visible nga makita nato brad. Nga si kuan nga nakita nato nga kani sila nga grupo prepare, no dili ngun ana. Kay ang people of God in this last day is dili siya visible. Invisible siya makigalaan. Wala nato nahibalaan nga ga-work ang Ginoo sa iya nga na-convert siya didto.
dili tungod kay 70 Adventista, assured ta nga silyado ta. Kay ang siling makaigalaan apil sa preparation, ako lang ni siya insight gamay sa inyo ha. Ang preparation, ang siling is kuan ni siya ka klase, tulo. Sinabalaan mo Brad. First is settling sa truth, keeping of the Sabbath, settling sa truth, keeping of the Sabbath, and then the character of God in us. Kung dili ta settle sa kamatuoran makaigalaan, pwede tang mailad. Ang atong batasan tungod kay wa ta ni follow sa instruction sa Ginoo nga kinatibuk-an niya nga plano sa ato para ma-purify ang atong kalag, wa ta ni follow kay nagtuo ta nga dili ni appeal sa atong sanctification process kani nga message. Just like for example the health message. If you will read the counsels on diet and food, counsels on health, kana siya nga mga messages mga higala, dako kay na siya kalabutan sa atong purification sa atong character. Dili pud cloudy ang atong mind, mao gyud na emphasis sa spirit of prophecy. Temperance, yes. Kay ngano man ingon pa sa Ginoo through Sister Ellen White, kung dili gyud ta mapinugnanon sa atong pagkaon diri sa lamisa, how much more sa pagsulay ni Satanas nga moabot sa atoa. Sa food pa lang, unsa ang first nga pagsulay ni Jesus sa wilderness? Food. Unsa ang pagsulay ni Eve? Food. The same with us today. If the message, the right arm of the gospel, which is the health message, if you will read the spirit of prophecy, that is the right arm, that is a part of our sanctification process, that we will become like Christ Jesus. The same sa mga people of God nga gikan sa Egypt, nga gipa-change ang ilang diet, nga sige ra sila hulugan ug mana sa Ginoo. Ang uban gabagulbol gid, gipaulanan og kining pugo, mao to nga nangamatay. Kay ang plano sa Ginoo nga ipausab ang ilang diet nga inigpuyo na nila sa Kanaan is wala na flesh nga diet. The same with us as a modern Israel, that before we will go to heaven, we need to practice kung sa instruction sa Ginoo sa atua sa 1863, the health message nga gihatag sa atua sa Ginoo. Remember that. So I just want you to clarify it through the spirit of prophecy, what's really the full explanation of the Spirit of God through the spirit of prophecy. Kay naa didto ang full kining kanang kumbaga gisaysay didto ta na unsa ang mga main reason. Dili lang kay ni kuan sila tungod kay God wants us to change our diet talaga. Ha? So anyway, that's your tuan ng conviction. That's why we need to study. Kay nganuman, if we will not study our own, dili man pwede good. As I said, it's just only an opener sa inyo ha. Okay? Dili ni siya nga kanina good inyong kuanon, just inyuha gyud nga personal nga pagtuon. Kay kitang tanan, as I said, kita tanan mga tubang. Just like mao ni siya mga kaigalaan. Kay isa na siya nga dili ta mo cling sa deception ni Satan or sa pag-enforce sa Sunday law nga kaya na ta nga mukaon og gulay. Di pagay ta kaagwanta og pangguna, anad-anad ning isa okay, farmer na daan. Na sige, ako ni siyang i-open sa inyo mga ginikanan. I'm also a father and I have my son. So if I will not train my children nga mahimong acquainted anang trabaho, di na ko sila i-train ana. Kamura ang na-train nga ginikanan kay naanad na ta sa bukid. Ato silang gipasagdan, gipa-eskwela rag pinabanat. Pero when we go to the spirit of prophecy sa education nga book, gardening is an ABC sa education. ABC means basic. Mao say pinaka kuan kay nganuman. Tanawa gani to si Shadrach, Meshach, Abednego, si Daniel. Niagi to sila through education. Tanawa ang komentary nganong naka-overcome sila dito sa Babylon. It is because of their education in the home. Unsaon na to pagka-overcome sa mga batanon nga dili dawaton ang mark of the beast, nga giingon na ang PK, Prophets and Kings 184 paragraph 3, nga daghan unya mulapas sa balaod sa Dios, nga daghan unya mobalhin sa paglapas sa Dios tungod kay nahadlok og unsay kaunon ug unsay bistihon. Kung ang mga kabataan ang kanato karon ato silang gitolerate nga magsigirag lingkod, wala gid sila garden perting luuya. Mao nay miingon ta nga gipalangga nato sila ayo, pero luoy day kay sila sa ulahin nga mga panahon. Ang true education nga gihatag sa tuwa is dili nga wa tay trabaho. Si Adam and Eve, bisan wala pa sila nakasala, gitugyan na sila ang Garden of Eden nga ilang atimanon, wa pa nay sala, how much more nakasala na ta? Nga kinahanglan gyud ta magpaagas og singot kay part na sa atong healing, pagpagawas og hugaw sa atong lawas.
Mao na nga di ta magbagulbol inig pagunahon ta sa school. No? Kay that is a part sa una uso pa na pero karon mo bagulbol na mga gin. Ako kay nagipa-eskwela akong anak kay para di na ako naipaguna. Kabaliktaran na sa mga higala. Ana naman hatag man. Oh, manila kasi magmulta lang ko kamulay guna. Ang maladan og guna katong mga kabus. Himo ayon pag makasabot sila sa true education, benefits man ni nato. Inana ang trials is benefits na siya sa mga Christian. You will not be purified if you will not be dili ka sunugon. Ang bulawan mailhan ra siya nga tinuod nga bulawan pag iagi na siya kalayo. Ang silver mosamot siya kasinaw basta sunugon siya kalayo. Kung kita dili ta magpasunog sa kalayo, what I mean is pinaagi sa mga trial, di ta mailhan nga bulawan bagid ta og silver bagid ta. Muna nga kanang mga pagsulay sa atong kinabuhi, party na siya para maputli ta. Tanawa god, daghan nag-health reform o nag-apply sa health message tungod kay grabe na ang sakit. Undang na sila sa ilang kaon og karne kay nganuman mao mahinungdan sa cancer, sa hypertension, diabetic, pneumonia. Many diseases mga kay galaan nga ang hinungdan ana is meat. Abi nimo ang sugar la ang daghan kay sugar? No, meat eating. Di na basta-basta. No, daghan kaayog sakit ang karni mga higala. Okay, inana siya. Atong padayonon. So just a part tarawa. Protestant America fighting for the right. Nowadays, ang Amerika, ang Protestant America is nakiglaban sila sa ilang katungod nga dili mag-mandatory vaccination. Na sila'y gwapo kay nga naa sa ilang placard. Ako alang gikuha ang picture. But anyway, daghan kay video sa YouTube. Nawa ha? Ang yang statement dire sa I think kuan ni siya medical ni siya nga line. Niya na siya, if we lost medical freedom, we lost all freedom. Na-sense siyang gingon? Naa. Pag once daw nga mawala na gani atong medical freedom, is mawala pud ang tanan natong kagawasan. Kay ni compromise man ta sa usa ka freedom. Ang usa ka human rights nga freedom of choice, kung tugutan na nato ang government nga gubuon na niya, mo follow na day na nga gubuon na pud niya ang uban natong mga kagawasan. Mao na nga ang America or other countries is dili sila ga-tolerate sa leaders nga naa sila gubuon nga constitution. Human rights kuyaw kay na siya makigalaan. Okay? Dugang. Tanawan nimo ang mga tao niingod din sila, no flow shot mandate. Ana-ana sila. Parents call the shots. So ang mga ginikanan sila ra gyud moingon nga pabakunahan na nako ang anak. Dili pwede nga kanang pugson kaysa Australia nahitabo na siya nga ilang anak gigibira na gid bay gibakunahan. Grabe ka kuyaw. Inana nga ikaw imong konsensya, labag sa imong konsensya, pugson imong konsensya nga padawaton sa dili ka gusto. That is grabe na siya nga torture sa imo ha. Grabe na nga torture mga kaigalaan. Okay? Ga-fight sila karon, pero adunay dili nila ma-fight mga kaigalaan. Think about this. Tara. Destroying, ang subtitle nga akong gibutang diri is Destroying the Religious Liberty. Unsay giingon diri? Saan pag-iyon ha? Okay, akong basahon. The Sunday movement is now making its way in darkness. Nasa ngit-ngit din ni nag-agi ng Sunday movement, Brad. Underground is siya. The leaders are concealing the true issue. The question now is, what is the true issue of Sunday law? Worship. Exactly. Pero unsa ilang gitago? Na makita na turon. Giunsa nila pagtago? And many who unite in the movement do not themselves see whither the undercurrent is tending. They are working in blindness. They do not see that if a Protestant government sacrifices the principles that have made them a free and dependent nation and through legislation brings into the Constitution principles that will propagate people falsehood and people delusion. They are plunging into the Roman horrors of dark ages, mga kaigalan. Ang kuyaw ani nga nabutaan ang Protestant world nga mao ang Amerika, kung mabutaan siya mga kaigalaan, nibuhat siya, nimando siya ngadto sa kay duha man ka sungay. Ang kining usa ka sungay nga Protestant world is mumando siya sa civil nga himuong balaod ang Amerika, the same nga ang church gyapon si Justinian si Eusebius ni duol kang Constantine nga himuong balaod ang Domingo. Repetition of history rata karon.
nga ang Protestant world moadto sa sibil nga himuong balaod ang Domingo nga nahitabo na sa panahon ni Eusebius, bishop nga niduol kang Constantine iyang gisulsulan nga himuong balaod ang Domingo. Sa una lang is dayag pag himuog balaod sa Domingo, naa din ngipon ang balaod kay empire man ato nga panahon, so diretso penalty, patay basta mula pa sa balaod. Inaana ang nahitabo. Sa atuan lang karon kay gitago ang sandilo. Ang people of God ra ang makabalo tungod kay nagtuon man. Okay? Mauna siya makaigalan. Akong padayon nagbasa. Unya, muhatod ay ni siya sa panahon nga mubalik sa dark ages nga nahitabo patay sa mga Sabbath keepers. Patay ni sa Sabbath keepers. Karon makaigalaan tanan na apektuhan sa ginatawag og pandemic, na problemahan sa gikaon na gutman ang mga tao bisan mga Sabbath keeper, pa sa ulahing mga adlaw makaigalaan ang magutman ang Sabbath keepers ra. Dili na ang mga Sunday keepers kay free man na sila makapalit, free man na sila makabaligya, pero kita nga mga Sabbath keeper, kita ang maipit nini ulahing mga adlaw. If we are not settled, mao to nga ang seal of God, one of the seal of God is settling of the truth. Kung dili ta settle ana makaigalaan, dili ta maka-overcome kay gitagna ng daan nga daghan mula pa sa balaod tungod kay mahadlok ug unsay kaunon ug unsay ibisti mga igsoon. Okay? So padayon na to. Ingon diri, napa, gwapo kay ni nga point. There are many even of those engaged in this movement for Sunday enforcement who are blinded to the results which will follow this action. Daghan kay mag-apil-apil aning Sunday movement pero wa sila kabalog unsay resulta ani kay gitago lagi. Mao na ang pangutana unsa ka ni pagtago atong may balaan ron. There are many who have never understood the claims of the Bible Sabbath and the false foundation upon which the Sunday institution rests, mga kagalaan. So, blinded na ana. Basin isa pud sa ato later on nga moapil ta sa Sunday movement tungod kay naa sila gipagawas nga ato ning buhaton ang Sunday law, atong Sunday law para maalagaan nato ang nature, then wa ka kabalo pag apil-apil nimo kay dili man ni mao ang Sunday law nga gisgutan sa spirit of prophecy. But mauna dayto mga kagalaan. Kay nahimo namang balaod. Ang issue ani pag mahimong balaod ang balaod nga Domingo mga igsoon. Okay? Atong padayonon. What is the true issue about Sunday law? Unsa man gid ang true issue? Kato inyong giingon gina about worship. Atong basahon, the enforcement of Sunday keeping on the part of Protestant churches is an enforcement of the worship of the papacy of the beast, mga kaigalaan. Ang first beast nga mao ang papal room. Worship ang issue diri. Dili tungod kay ngalan nga nahimo na siyang balaod pero wa man mi nagbaw-baw dito, man mi nagampo sa papasi. Pero pag once nga dawato nato ang Domingo, gidawat nato ang mark of the beast. Pag himuon nato mudawat ta makigalaan, bisan og di lang ta mo trabaho sa adlong Domingo, gidawat nato ang mark of the beast. Bisan sa atong konsensya labag, pero tungod kay wa ta ni trabaho, the same ra nga atong gidawat ang mark of the beast. Ano man ang argumento, Brad? Oh, sige. Mingon na atong mga leaders. Pahulay lang sa Domingo. Total, sawa pa na nga balaod. Wa man ta nagtrabaho Domingo. So, karon, pahulay lang sa mo total dili man ni siya. Wa man nag-worship ka. Tuni agi itong wa day ka nagtrabaho Domingo, nag-worship day ka. So, sige, padayon na ang argument. Karon ang pangutana, unsay meaning sa gitawag og bowing and submitting Yes. to the beast. When we receive the Sunday law as a day of rest, nga di na ta mo work sa Sunday, o dawaton po nato sa atong mind, that is receiving the mark of the beast. That is, gingon pa sa spirit prophecy, pay homage to the papal or sa beast nga first beast nga mao ang papal room. Nag-honor na ta sa papal bisag wala ta nagbawbaw didto pero gidawat nato, that is worshiping. Unya kabalo ta unsa ang atong padulungan ana, mao na siya ang last warning sa third angel's message. Unsa ang warning? Revelation chapter 14 verse 9, 10, makagalaan mao ni siya ang warning sa ato nga mga Sabbath keepers. If any man worship the beast and his image, the same shall drink of the wrath of God. Mao ni siya ang atong final test. Ang worship sa beast, kung muubi ka sa command Mudawat. by the government. Yes. Kaya ang government may Mo enforce. Yes. So, Dili lang tungod kay nagsimba ta sa tao para nga dili mo maka-worship. maka-worship o maka-worship. Ato ara nang hisgutan, nara na siya unya. Okay? Mapil na to na. Okay, atong padayon nun.
Those who, understanding the claims of the fourth commandments, choose to observe the false instead of the true Sabbath, are thereby paying homage to the power by which alone is commanded. Narang answer, no? So, katukunong nakasabot na sa ikaupat nga sugo, apan gipili nila ang pagbantay sa bakak nga adlong igpapahulay, sila nagrespeto, pay homage sa gahom, no? Sa first beast nga mauni siya ang mauragid niya ang gisugo, no? Nga bantayan ang adlong Domingo. So, i-contradict nimo. Contradict, yes. Kung ang adlaw papahulay, nagsulti diha ang ayaw gyud pagbuhat bisan unsa. Unya, mumando po ng balaod nga sa adlaw Domingo, ayaw po pagbuhat bisan unsa. Buhata tanan kutob sa mahimo. Yes. Bisan og isumbong ka sa musilingan o unsay nag-spy nimo. Eh sahay karon okay naman mapahuway tag Domingo. Oh, mo man na ito. Kaya wa pa may balaod. Wa pa may balaod. Pero himuon na isang balaod, brad, diha ang pinakadakong isyu. We are the same ni Shadrach, Meshach, and Abednego sa ihang time nga nagbuhat og decree ang king nga magbow down sa Baal. Ang atoa karon ay Sunday observance, mga kaigalaan. Dili image nga magbaw-baw ta dito nga imahe, kundi day ang atoang test, mga higala. So the question now is, how the leaders conceal the true issue? Okay, listen. So mao na ni siya. Unsaon man daw sa mga leaders nga itago nila ang isyu sa sandilo. Nara ang tubag. Men in responsible positions will not only ignore and despise the Sabbath themselves, but from the sacred desk will urge upon people the observance of the first day of the week, pleading tradition and custom in behalf of this man-made institution. They will point to calamities on land and sea, to the storms of wind, the floods, the earthquakes, the destruction by fire as judgments indicating God's displeasure because Sunday is not sacredly observed. Mga higala, just think about this. Fulfilling ba ini sa atong panahon karon nga ang mga tao daw is naghangyo sila nga himuong balaod ang adlang Domingo tungod og hinungdan tungod sa calamities, tungod sa flood, tungod sa storms, earthquakes, mao nang hinungdan nga mo, ingon sila nga himuong balaod ang Domingo, mga higala. Okay? Atong padayonon. Sa Christian Service 155 paragraph 2, nagaingon this dire. These calamities will increase more and more, and disasters will follow close upon the heels of another. And those who make void the law of God will point to the few who are keeping the Sabbath of the fourth commandment as the ones who are bringing wrath upon the world. This falsehood is Satan's device that he may ensnare the unwary. Christian Service 155 paragraph 2. Tanawa, mga higala, magpadayon ang calamities, ang mahitabo dayon, ang katong mga dili Sabbath keepers, sila ang mo point sa ato ang kitay hinungdan nga nganong ang calamities nagpadayon, ang earthquakes, ang storms nagpadayon, kita ang hinungdan, mga igsoon. Naay video akong i-play karon nga nagsugod na ang calling sa mga churches sa tibuok kalibutan nga adunay campaign sa Climate Sunday, mga kaigalaan. And this is the fulfillment of the prophecy because they are trying to hide the true issue nga ang worship sa beast iagi nila og calamities. Unya mauman ana man sila nga okay magsandi ato yung isandilo kay kanang gikinahanglan ginato isandilo kay para ma-protect gid atong Mother Earth. Mao ang issue, makigilaan sa prophecy. Atong padayonon nara ang video. Listen, makigalaan, sa panawagan sa mga churches sa tibuok kalibutan about sa Sunday keeping. Ireland, north and south, is a wonderful tapestry of scenery. We have great seascapes, wonderful farmland, and our towns and cities are full of nature. But like so many parts of our world, it's under threat from climate change. As Christians, we believe the earth is the Lord's and everything in it. God calls us to be part of restoring all of creation to full life. This year, the United Nations Climate Summit, known as Conference of the Parties, COP26 for short, is taking place on our doorstep in Glasgow. The world's leaders and campaigners will gather to agree on the next steps to help protect our world. Churches across Ireland and Britain
are getting ready to take action through Climate Sunday. Climate Sunday. Mga kaigalaan, nagkahiusa na ang tibuok kalibutan nga para himuon na gyud nga gamay na lang gyud atong panahon. Anyway, gadungaw gyud ang prophecy mga kaigalaan, fulfilling gyud siya about to, basta gamay na lang gyud atong panahon. Mao na nga kung ingon tag preparation karon ang pinaka grabe nga preparation. Kung ang pinakagikinahanglan nato nga magtuon gyud para masabtan nato ang pulong sa Ginoo karon gyud nga panahon. Okay? Kay ngano naana gyud mga kaigalaan. Tinuod gyud ang giingon sa Spirit of Prophecy. Di gyud ta makaingon nga false prophet si Sister Ellen White. Kay tanan niyang gipang-ingon is gakatuman mga higala. Okay? Padayonon na to. Satan's interpretation. Unsa po diyang interpretation ug unsay giingon sa mga tawo? Satan puts his interpretation upon events and they think as he would have them that the calamities which fill the land are a result of Sunday breaking. Kabalo ka nga giingon gyapon ni Pope nganong naa daw virus sa atong panahon karon tungod kay ginalapas nato ang Domingo. Pareha sila og mao nang ilang voice is like a dragon. Ang spirit sa first beast ug sa second beast is the same sa dragon nga mao si Satan nga Sunday. Siya gyud ang pinaka-author sa Sunday mga kaigalaan. Okay? So padayonon na to. Tanawa iyang ginahimo. While men are sleeping, nagatulog ba ta? O nagtukaw ba ta? Ingon sa diri, Satan is actively arranging matters so that the Lord's people may not have mercy or justice. Remember nga ang Climate Sunday is gitawag nila og hustisya kuno sa kainaiyahan. Pag once nga kita mulapas, kita ilang paninglan sa ilang katungod nga para sa ilang future. Naman sila'y balaod. Climate crime. Mahimo man tang kriminal, mahimo man tang rebelde paglapason nato ang balaod mga higala. So perting luuyan na to. If we are not prepared, mag-struggle gyud tag ayo. Ang last ana dawaton gid nato ang Sunday kay di man ta prepare. Okay? So giingon diri, the Sunday movement is now making its way in darkness. The leaders are concealing the true issue, and many who unite in the movement do not themselves see whither the undercurrent is tending. Its profession are mild and apparently Christian, but when it shall speak, it will reveal the spirit of the dragon. Ang spirit of the dragon nga naa sa people room o naa sa second beast nga mao ang America makigalaan is the same ang ilahang isulti sa yawa sa Pope. Parehara na sila isulti. Okay, unsa ang giingon ni Pope Francis sa iyang libro Laudato Si? The same. Meaning sa Laudato Si. Okay nang spelling. Mao ni ang spelling sa Laudato Si. Sa Laudato Si. Datong basahon makigalaan unsa iyang giingon sa page 237. The same na sa campaign kay ang tanawa yang gingon, on Sunday, our participation in the Eucharist has special importance. Sunday, like the Jewish Sabbath, is meant to be a day which heals our relationship with God, with ourselves, and with others, and with the world. Think about sa iyang ingon ha. Sunday is the day of the resurrection, the first day of a new creation, whose first fruits are the Lord's risen humanity. The pledge of the final transfiguration of all created reality, it also proclaims man's eternal rest in God. Tanawa, gabuhat siya kaugalingon niya nga doctrine. Gapasipala gid sa hantod karon sa Ginoo. No, kanang giingon sa sa Revelation 13 og sa Daniel chapter 7:25 nga iyang buhaton isige ra gyud pasipala sa Ginoo. Gabuhat siya balaod nga ang Sunday daw is eternal rest in God. Our eternal rest in God. That is very contradict gid sa ginabangga gid niya makigalaan. Dugang pa, rest opens our eyes to the larger picture and gives us renewed sensitivity to the rights of others. Unsa ilang giingon ganina? Seek justice for sa world. The same gihapon ilang giingon diri, rights of others. Gukdon ta nila kay katungod sa kadaghanan nga gihimo nilang balaod ang Domingo para sa ilang kaayuhan. So kung kita nga few lamang, Klaro kayo nga parallel ang bakuna kay ang bakuna yun ito, if you do not love yourself and your neighbors, you do not comply the vaccine. exactly. So di man tamingon nga mao na siya ang marka pero muna gigamit niya as an kanang workshop ba. Exactly. Diha ta padulong tanan. Mind this, dako ang possibility nga dili mahuman ang pandemic hangtod
nga dili mahimong balaod ang adlong Domingo. Kay gasabay man ang good ang pandemic karon og climate. Tan-awa gani ang balita news sa laing gawas. Grabe ang landslide nga mga dagko kay bukid ma-down. Mao na ang ilahang gipanawagan, ang mga lasang masunog. Ano na again? Brad, kini ang pinaka-last nga video. Nga adunay movie dala katong The Tomorrow War, kadungog na mo ana. Okay, akong ipatingog sa inyo ha. Tanawan ninyo The Tomorrow War kung kinsa ang kalaban sa kalibutan. Ilang panawagan karon pa lang isa climate. Sunod nga panawagan nila sa ilang movie nga ilang gihimo makigalaan sa Hollywood is panawagan sa pakig-away sa mga Sabbath keepers. Kinahibalo man sila, ang Sabbath keepers, maugi mo against sa Sandilo. Yes, tanawa ha. Hatagan ta mog site nga sa leader man na. Pwede man na siya nga buhat-buhaton. Pero don't you know, nga tanan nga halos nga ipagawa sa Hollywood is naan na siya pasabot. Just like aning pandemic. Ang pandemic, before ni siya nahitabo, makigalang long planned na ni siya. Kaning pandemic, mo na gitawag ni siya pandemic. Contagious 2011, naa dito na sa movie tanan nga nakaplaster na, wala na siya sa YouTube. Gikuha na nila pero naa pa may document ana. Sa Contagious 2011 makaygalaan naa na didto. Kining nahitabo karon nahitabo na sa salida. Nga katong kita ka ato? Oh, COVID dimension nila. Tapos nagsugod pud siya sa paniki, nahulog dito sa karne, dayon dito sa tigtadtad tigluto, napasa sa katong sa waitress, napasa atong nagkaon pagsakay niyag bus, napasa na pud sa pigas, nakalat din sa tibok gikan gihapon sa paniki ang hinungdan. The same ang issue makigala ni kalat na ay kining quarantine, na ay kining pulis nga moatang sa dalan, the same gyud ang nahitabo. Na ay kining kanang unsa pagid nga mga atong ginahimo karon face mask, face shield, tanan makigalaan nga atong ginahimo karon unya ang katapusan nila nga solution is vaccination. Mao gihapon sa salida ang katapusan nila nga solution para mobalik ang eskwela, mobalik tanan vaccination. Okay, none of you are my child. Has anyone seen Mary? We are fighting a war 30 years in the future. It's a joke. Our enemy is not human. We need you to fight. You got drafted. I will be back. Why is this happening? What about the teachers' deferment and the veterans' deferment? If I don't go, they're going to draft you in my place. Every 6 days, the white spikes disappear. They crawl back into their nest. We call it the Sabbath, their day of rest. Clear makigalaan tanawa. Call for the youth ang tawag nila para makig-away aning dili mga alien. Ang sasalida nila alien, wa magi-alien. Pero kinsa man ang Sabbath keeper, kinsa man ang mag-prepare sa Friday para sa Sabbath. Nga ilahang nag-invite sila niya, imagine kinsa tong mga tao dito, dili to sila mga soldiers. Mga tibuok tao to sa tibuok kalibutan nga ilang gi-invite nga makig-war against sa mga Sabbath keepers. Unya kita na. Oh. Now, ingon sa diri may kagalaan si Sister Ellen White, ang Ginoo through Sister Ellen White, God will not save if we make no effort. If we will not do a preparation, before that will happen is nagitay preparation kay nganuman dili ta luwason. Kiingon na ha, atong basahon. Na maingon ta nga adiri ra ko, wa koy buhaton. Moabot ng sandilo, wa na koy labot ana kay nagkeep og Sabbath. Pero unsay giingon? Di ta luwason sa Ginoo kun di ta mangandam. Mind this. Ingon diri, there are many who are at ease, who are as it were asleep. They say, if prophecy has foretold the enforcement of Sunday observance, the law will surely be enacted. Mao nilang rason. Daghan mo ingon daw nga, kung mahitabo na siya ang prophecy nga ang Sunday law, okay. Mahulat ta lang. Pero unsay giingon diri? And having come to this conclusion, they sit down in a calm expectation of the event, comforting themselves with the thought that God will protect His people in the day of trouble, but God will not save us if we make no effort to do the work He has committed to our charge. Unsa man nga preparation atong gingon, akuan, daghan. Sitling sa truth, sa atong character, ingon pa sa Adventist Home 137, nga not 1 in 100 nga nagpuyo sa city, nga mausab ang ilang physical, ilang spiritual, o ilang mental makigala. Not 1 in 100, imagine.
If we will not do, dili ta mag-prepare sa bukid nga layo sa syudad. Ang temptation, grabe diri, cellphone pa lang daan na to, naadya tanan. Tanawon kung unsa nga preparation, ang giingon sa Spirit of Prophecy. The Lord desires His people to move into the country where they can settle on the land and raise their own fruit and vegetables, and where their children can be brought in direct contact with the works of God in nature. Take your families away from the cities is my message. Next, nga council sa last day events 99. Na naman na sa country living, na naman na sa last day events nga subject. Ingon dayon diri, again and again the Lord has instructed that our people are to take their families away from the cities into the country where they can raise their own provisions. For in the future, the problem of buying and selling will be a very serious one. What's the purpose that why we go to the country? To till the land, nga natay un nga produce, kay nga noon say purpose, matuman ang Revelation chapter 13 verse 16. Nga di na takapalit og kabaligya, mga kaigal. Tanawa, dugangan na to mga kaigalan sa Christian service. We have been looking many years for a Sunday law to be enacted in our land. Naghulata ni. Sa panahon na ning Sister Ellen White pagani. Ingon siya, and now that the movement is right upon us, so ingon diri, will our people do their duty in the matter? Can we not assess in lifting the standard and in calling to the front those who have a regard for their religious rights and privileges? Di ba tamo barog ani mga kaigalaan? Munay pangutana. Padayon, the same gapon, the time is fast approaching when those who choose to obey God rather than man will be made to feel the hand of oppression. Katong kita nga musunod sa kasuguan sa Dios, iduot gyud ta og iduot. Kaninyo mga sakyanan, ay noon, ang Ginoo mo tudlo man sa inyo kung ano saan na ibaligya, kaya na-written. Yun, shall we then dishonor God by keeping silent while His holy commandments are trodden underfoot? Pakahilom ra ba ta? Tingog ita. Sukad karon mag-anad na ta nga mutingog ta di ta mahadlok. Because of the love of the Lord na ha? Dili tungod kay sa atong kasuko. While the Protestant world is by the her attitude making concessions to Rome, tanawa Rome, sa nahitabo. Kaya ang Protestant makigalaan, wa na ni uyo naman sa Roma. Unsa pa man? No? Let us arouse to comprehend the situation and view the contest before us in its true bearings. Remember makigalaan, sabton daw nato ang situation. Unsay nahitabo karon kung dili ta familiar sa prophecy, how can we understand the situation? Di nato masabtan. Okay, padayon. Let the watchmen now lift up their voice and give the message which is present truth for this time. Let us show people where we are in prophetic history and seek to arouse the spirit of true Protestantism. If we will not shout to the world that this is the true Sabbath, nga again sa Sunday Sabbath is mauna siya ang spirit of Protestantism. Di ta maghilom, no? Awakening the world to a sense of the value of the privileges of religious liberty so long enjoyed. No? Pero di man nato na mapugnan, ma-fulfill man gid na siya. Conflict and courage. The banner of truth and religious liberty held aloft by the founders of the Gospel Church and by God's witnesses during the centuries that have passed. Since then has, in this last conflict, been committed to our hands. Last conflict. But when its claims conflict with the claims of God, we must obey God rather than men. Mao gini atong muto makigalaan. We will obey God rather than men. Unsa pa gyud ang giingon diri? God's word must be recognized as above all human legislation. Kanang balaod sa Senate is labaw pa ang pulong sa Ginoo ana. Unsa pa gyud? At thus saith the Lord is not to be set aside, for thus saith the church. If somebody of us here nga musulti against the word of God, no, nga iyahang own nga words is unsay giingon, di mas labaw pa ang pulong sa Ginoo ana. Oh, this is the church. Kung ang church mo ingon nga no Sunday law in the pipeline, human na ta makigilaan sa prophetic. Nakita na nato ang events, ang ilang pamaagi nga gaka-fulfill gid ang prophecy sa Bible on the spirit of prophecy.